hadlock man. Hadlock siya daw. Naduol ra sig dalan. Siguro sa uban murag dili siguro hadlock kay kung sanay sila nga sa duol sa sementeryo ilang balay, sanay siguro sa mua nga wala mi naanad nga duol nga sementeryo sa mua. Siyempre mahadlok mi. No, hadlok man batok malibo. Diretso ako dito mingaw man. Mingaw no dili ko ni pareha ni Master Gala nga isog kay si Master Gala no kaya sa gabi mag-vlog sa sementeryo. Hello guys, ayan. Tara mong banghaus. Mong banghaus. Ano yung banghaus? Dool ra sa sementeryo. Dool ra ang among banghaus sa sementeryo. Nagtrabaho mi diri sa beach. Namay gitrabaho nga beach. Nag-trasis mi, nag-atok. Ano yung banghaus oh. Dool lang siya sa sementeryo. Pero di man siya hadlock kay namin mga silingan. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe my YouTube channel. At saka huwag kalimutan mag-comment. Comment down below. At saka po huwag kalimutan pindutin ang ating bell button para updated tayo sa ating panibagong video. Yan. Yan ato na to ang ilang country, sementeryo. Aduol ra sa mong banghaus, na. Aduol ra. Di man siya hadlock kay naman may mga silingan. Na may mga silingan na mong banghaus. Bro, dapli lang siya dalan ug gabi siguro ni kung mag-agi ka magmotor ka. Kung magmotor ka ikaw lang isa tapos gabi murag anibalo siguro imong balibo. Dapli na siya dalan. Bro. Dool na siya og dalan guys. Og ang mga silingan no. Sila wa man daw sila ikaw na man murag di man sila. No. Dool na kay siya guys, dool na kay dalan. Pero hadlock man. Hadlock siya daw. Dool na siya dalan. Siguro sa uban murag dili siguro hadlock kay kung sanay sila nga nasa dool sa sementeryo ilang balay, sanay siguro sa mua nga wala mi naanad nga dool nga sementeryo sa mua. Siyempre mahadlok mi. No, hadlok man batok malibo. Diretso ako dito mingaw man. Mingaw no dili ko ni pareha ni Master Gala nga isog kay si Master Gala no kaya sa gabi mag-vlog sa sementeryo. Tapos ako adlaw. Dool ra kay among banghaus guys. Tara mong banghaus. No, diretso unta ko, ragadlok man siya. Murag hadlok ko. First time na ko na third times na ko na nag-vlog sa sementeryo pero dili ingani. Ang sementeryo sa Tago manggod. Mura na siya park. Akin ni kay kuan man siya old style. Old style nga sementeryo no. Nung katag-katag. Okay, direta sa kon. Amo gitarbaho nga beach. Unahan lang ang katong amo ang kuan guys, ang amo ang banghaus dito sa may unahan lang gyud siya. Tapos adiri ang beach ang gitarbaho. Ara siya. Mao ni siya ang gitarbaho nga beach guys. Mao ni siya tapad sa Wedding Hut Family Resort. Pamilya Beach Resort. Yan. Ang amo ang beach, mong gitarbaho nga beach, wala pa pangalan no. Wala pa sa matawag pangalan. Dara guys, mao ni mong gitarbaho. Kami ang nag-traces. Tapos kami ang nagtawad og gutter, roll up. Roll up, yeah. Huwag niyong kalimutan mag-follow sa aking Facebook page, Tago Maron Vlog. Yan. Ayan, mao na yung trabaho, roll up. Tapos kini gutter kami nagtawad na. Karon nag-welding mi tapos ulan-ulan man. Mao ni siya nga bit so kanay
Mao ni siya. Na awa pa siya nauman, wapa pangalan. Wala pa tayong pangalan. Kaya siya mao na mga kauban na kato, kauban ako na. Oy. Oh, okay. Okay. Ako na mong madam dito. Nasi ko ano, si Boy Bahaw. Narito. Boy Bahaw. Manuman na siya, manuman. Sige pangalan sa beach dere. Miko Beach. Miko Beach din no. Miko, Welcome to Miko Beach. Welcome to Miko Beach. oh. Yan. Railings kami nagtrabaho ato. Dito ang yang kuan dagat sa unahan. Kilaw lang sa may barilis. Oh. Kayo. Balik lang ta sunod guys ay naghuman sa kini nga building. Oh. Kilaw lang sa may malasugi kay problema kami. Oh, di pa na to makita no ang yang gwapo nga porma kay wa pa man gi gitrabaho pa siya. Construction. Under contraction. Nagliso tag English ka kay mistiso man gud ta. Underestimate. Nagliso tag English daw kay mistiso man gud ta. Mistiso ni Tibo. Partial. Sige balik ta pohon sa atong second vlog. Yan. Thank you. Yeah. What's